Sus! Naku, adi na sa ranggulay. Wa jud makalabawan ni ba? Oh, kurma pa lang daan bay. Kusog na kani mo lupad. Pero wala na ko'y tap-tap bay. Ah, pangitaan lang jud na ako ligpa gini para mataptapan. Magpaibo ko sa mga bata be. Wala may mga bata diri bay. Mingaw man kaayo. Time sa mingaw man kaayo bay. Be, atid ako sa unahan. Laayan ako ron ay wala mo kay kadula bay. Agto ko sa unahan ay basin na bata. Hala, si Adrian bay. Paibugon ako sa akong saranggola be, anak ko kaayo. Ulo na ako ni be. Adrian, Eh, Susan, oh, ako, kita ka akong tabanog. Dako kaayo no. oh, kita ko, di mo kubuta. Pero wait tap tap. Nanginuway pang walay tabanog ko. Suya lang ka kawa kay tabanog. Oh, unya, naa ka ani. Wala kay nganin no. Wala kay nganin kada ko tabanog. Eh, suya lang jud kay ka ba? Agto siya wala ko tabanong kay gwapo ako. Tabanong pakita na ko be. Oh, asa man ka? Muli na ka? Dili, magpalupad ko. Hala, magpalupad na bay. Wala man siya tabanog. Pero time sa, unsa kag na siya tabanog no? Pero ako lang sundan be. Hapon ko makitanda. Sundan gyapon ako na be. La, kakusog sa kong tabanog bay. Nagtusi Susan wala ko tabanog. Kusog kay mulupad ay. Hala, naagoy siya tabanog bay. Abi na ako, wala. Ya, ako ah, wala pa tap-tap. Nanginuway ba ko bay nga wala siya tabanog? Oh, ito yung tabanog bay. Basta magkakita si Susan na ni. Suya Susan na ni ay. Gusto kay nilupad akong tabanog ay. Namira pag si Chow. Akong duulon bay. Magpaulan pa ka si Adriano. Nga kuha pa itong bisawi-sawi ganila. Mira ay. Ayan, Adrian. Ate Susan, nalagi ka diri. Nagani ko no. Palo na ako be. Di ko, ay, mangaway, manggali ka. Suya ka sa akong tabanog no. Gwapo kayo akong tabanog no. Puri mo ah, walay tap-tap. Ah, hinawayon kay ka ba? Balos mo ka no? Ako pa rin mo. Mulit na lang ka ba? Sige oy, muli na lang ko. Dili man ka mangpalam sa mong tabanog. Makabalo sa jud ko nimo do. Da, inawayon man.